We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. A blissful morning sa atong mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas nga loyal kaayong nag-atang matagbuntag sa ato ang morning show program ang GMA Regional TV Live. Ngayon yung makita, Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Kuyugi usa ako mga kapuso ni ining kabuntagon sa di pa kamo magsugod og panikay-sikay. Ako ang inyong kapuso, Cecil Kibod Castro. And pahinumdum lang ha mga kapuso nga sa di pa mulakaw paingon pagdagayod mo og tubig o kaha kayo nga panagang sa naglagiting nga kainit sa adlaw aron kita mahalikay kita sa dehydration o kaha heat stroke. And sa walay paglangay-langay sa Vista Kunya, maki-good vibes ta kauban ang komedyante nga si Buboy Villar ug ato pang inailahon ang child star ug ang iyahang kaagi karon nga usa na siya kaamahan. O karon nga nangabot na ang mga vaccines dinhi sa atong nasod, ubay-ubay usab ang nagdumili nga magpabakuna tungod sa kahadlok. Busa palawman ta ang atong kahibaw kabahin sa kamahinungdanon sa pagpabakuna, pinaagi niining usa ka physiotherapist ug medical research scientist gikan sa Tennessee, USA nga usa-usab kasugbuanon. Ug aron mahupay sa atong kabalaka sa pagpabakuna, atong mahinabi ang pinaka-perfect ba nga vlogger nga walay makatupong sa kahangis o ka-perfect. Ug subay sa nagsingabot nga Holy Week, wala pa ang COVID-19 ang patok nga bisitahon sa mga tao nga gusto mag-reflect. Atol sa Semana Santa, mao ang Good Shepherd sa Banawa, Barangay Guadalupe, ning Dakbayan sa Subo. Dinhi ipahigayon ang Station of the Cross. Ang lugar hamugaway ug haom sa pagpinitensya. Apan tungod kay ani pa ang pandemya mga kapuso, mas haom nga anaalag hapon ta sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimay mamalandong. Ang importante nga makahimo kita og self-reflection. Dinhi sa Besto, kumustahon ta ang Bisaya nga aktor nga kaniadto nanimpad sa kauluhan aron mamahimong sayran ta usab ang mga kabag-uhan sa iyang kinabuhi dihang nahimo na siyang usa ka amahan. Joining us this morning, kapuso comedian and vlogger Buboy Villar. Maayong buntag Buboy. Welcome to GMA Regional TV Live. Hello ma'am at maayong buntag sa mga viewers ninyo tanan dira at sa inyo ma'am, gapan inyo ma'am kay maayong buntag sa inyo ma'am sa mga staff natin dira. Maayong buntag. Thank you kayo, boy. Ikaw, kumusta naman ka, boy? Kumusta na ang imuhang mga anak? Ay, ganun pa rin. Gamay pa rin. Ako mga anak, dako na sad. Porting paspasan nila mo dako. Although I'm blessed at I'm happy na okay sila at healthy ang mga akong mga anak. O karon boy, nga, usa na ka kaamahan, daddy na ka. Giunsa giunsa pag-usab sa imuhang kinabuhi, ning pag-abot nga Wala pa anak. usab sa akong kinabuhi kay ganito pa rin ako kay ako mga anak sige ra migduwa murag sa ko bata ang pananaw ng mga anak sa akin murag dili amahan murag kaduwa ra ba. And boy, one day boy, makita ni sa imuhang mga anak kining ato ang interview this morning. Unsa imuhang gusto ihatag nga mensahe para kanilang duha? Yung mga English kasi yun pero gusto kong adjust sila sa akin Oo. So tagalogin ko na lang sila. So ako masaya ako na kahit
itong video na to, itong interview niyo po sa akin, kahit na ilang beses po mag-interview sa akin, isa't isa lang ang sasabihin ko, mahal naman ko mga anak ko, at kahit kailan hindi sila mapapalitan, talagang sila ang sentro ko. And of course, boy, congratulations usab sa imuhang 1 million plus YouTube subscribers. How does it feel na gisuportahan Thank you. jud ka sa imuhang mga fans gikan sa TV ug karon sa social media usab? Sa ginagawa kong tong, hindi ko po ito expect. Kaya jump ko po ito, at ito po yung kinanatnan ko ngayon. At sobrang salamat kasi kung hindi po ako nag-jump dito, at hindi nyo ako sinuportahan, hindi po ito magtutuloy-tuloy. I mean, sobrang laking pasasalamat ko po. Kasi before po mag 1 year, naka 1M po ako. And of course, full support ming tanan sa imuhang bag-ong rom-com series, kining Oh My Love. Yes. How do you feel na love namong tanan, mga Bisaya, ang imuhang bag-ong series? Masalamat ako sa mga viewers na nagsimula, na umpisahan yung Oh My Love. Thank you sa inyong tanan. At marami pa kaming pasabog at marami pa kaming katotohanan na magaganap dito sa Oh My Love. Dinhi sa series sa Oh My Love, twins mo ni Jelay Andres, di ba? Pero sa tinuod Di ka na too? Di ka na too? Hindi siya katuhuan. Na-shock me. Joke lang. Pero cute kaayo mong duha. Nindot kaayo mo nga, nindot kanyong pagkadala ang inyong twins nga roles. Pero boy, sa tinuod kinabuhi boy, unsa ka nga pagkaigsuon? Anong klaseng kapatid ka, Buboy? Kinisad. Inisad. Kapag na ako'y makita, dili na ako ganahan kung dili makaganda sa ilahang kinabuhi. Musulti masad ko. Dili masad ko, mali ang ginagawa mo, tatawanan ko lang. Hindi. Kumbaga ako, hindi ko sinasabi na buutan ko na anak, dili ko sinasabi na buutan ako na manghudsad. Kaya may mga ginagawa din ako mga mali eh. Pero yon, mga mali na yon, tinatanggap ko yon at sana ganun din sila. Yun lang naman yung sinasabi ko eh. That's a very good message, boy. Once again, congrats sa very fun and very successful series mo. So please thank and invite our kapuso na atangan ang Oh My Love gabi. Sana po, mula una hanggang dulo, sumuporta po tayo. At syempre, dito lang kami para sa inyo, magpapatawa, ganun. Boy, thank you so much, boy. Nagipakatawa minimo karong buntaga. Daghang salamat. Dagan salamat din sa inyo, sa inyo mga staff dira at sa mga viewers ninyo. Dagan salamat. And that was Buboy Villar, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang kasinatian, isip usa ka amahan nga naningkamot para sa iyahang mga anak ug naningkamot usab na makahatag og kalingawan sa mga viewers pinaagi sa iyahang talento sa komedya. Ug more to come pa, mga kapuso, sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Ang personal nga kasinatian ning usa ka Subuanon nga nagbase na sa Estados Unidos kabahin sa bakuna sa COVID-19. With us this morning is Dr. Kelly Dayag, usa ka physiotherapist and medical research scientist. Maayong buntag, Doc, and welcome sa programa. Maayong buntag, Miss Cecil, ug sa tanan nga viewers sa ato ang programa. First of all, Doc, kumusta na ka din ha? Maayo man, hanging in here, making sure that we are safe from the pandemic. Sir, para lang sa impormasyon sa ato ang mga viewers, pwede minimo hatagan og background, Doc, ug nganong na nagbase na ka dinha sa Amerika ug unsa pud ang imuhang trabaho karon? Okay? So basically, usa ko ka physical therapist. So I'm postgrad doctor of physical therapy, and of course more than 15 years na ako diri sa Amerika, and on the side also I'm a medical research scientist. Sir Kelly, karong niabot na ang mga vaccine dinhi sa Pilipinas, daghan magud kaayo ang nagduha-duha sa pagpabakuna. Ikaw, Doc, nga nakapabakuna naman jud ka, pwede ba nimo i-share ang imuhang experience sa vaccine na imuhang gipaturok, Doc? Pfizer nga vaccine ang ako ang nakuha o naturok, pero so far so good. Naalay gamay nga mild adverse reaction, a little pain on the injection site, and bugat sa akong paminaw ang ako ang nga arm. But other than that, wala may serious nga
side effects ako. Ang Sinovac manggod nga mao'y first nga Pinas, it's quite controversial din sa atoa kay some are really hesitant hinoon Doc no ilabi na ang ato ang mga frontliners nga sila untang ang ngayong unahon. Can you please explain Doc nganong lesser kining efficacy sa Sinovac nga vaccine compared to other vaccines available? Actually, ang efficacy rate man go dili na to makumpara kada bakuna kay lahi-lahi ang designs sa research, lahi-lahi ang demographics. For one, ang Sinovac nagkuha og samples based on gitawag og spectrum of severity. Unom ka spectrum of severity: asymptomatic, mild cases, mild to moderate, high moderate, moderate to severe, and very severe. Whereas ang sa Pfizer, sa Moderna, sa Johnson & Johnson, they only focused on three populations ang mga nagka-COVID nga mild, moderate, and severe. So, lahi-lahi ang ilang design sa research, lahi-lahi ang ilang demographics, ang age groups at lahi-lahi. So, suma total, ang gitawag na efficacy rate niya nga lower on a mild, preventing mild form of COVID is only 50 to 38%. Mura ra na og ang usa, kunyari usa ka tawo gibakunahan Sinovac, ang usa ka tawo wala bakunahe, placebo siya, wala siya bakuna. Kung magka-COVID silang duha, ang usa ka tawo nga nabakunahan og Sinovac, he is 50% less contracting of milder form nga COVID versus sa usa nga wala na bakunahan. In other words, in other way also, kung Pfizer, which is 96% ang efficacy rate, you are less 96% contracting severe form of COVID versus sa usa ka tawo na wala nagpabakuna. Sinovac answer that dilemma. Johnson & Johnson 100% also answered that dilemma. Ang 50% lang ang efficacy rate sa Sinovac is preventing mild form of COVID. Pfizer 96% mild, moderate, severe. Johnson & Johnson 100% sa severe form of COVID, 100% protection, and 66% sa moderate form of COVID. AstraZeneca is 88% preventing severe form of COVID and death. So, suma total, sila tanan effective, pero because of the spectrum of the samples nga naay asymptomatic nga gikuha sa Sinovac included in their study, mauto nga nag-decrease ang ilang efficacy rate up to 50%. But the threshold of World Health Organization para makapasar ang bakuna is 50%. Sinovac is 50.4%. Ang ako alang is, dili ni sila i-approve sa mga reputable institution or regulating agencies sa EU, sa Pilipinas, and even FDA, there is sa US, kung dili sila effective. Doc, unsay step-by-step process did you go through, Doc, kabahin niining mga phases sa vaccination? Mo register ka dito first dose nimo, that was 3 weeks ago sa ako. And then after that, na nila ilahang magdala lang kag ID nimo, identification nga ikaw, driver's license or ID nimo as a clinician, or pakita ra nimo ang imong appointment. And then pag abot nimo sa testing sa sa vaccination center, naana dito yung mga signage kay kuan raman, drive-thru raman. So pangutana sila sa imungan o imong appointment sa email, pakita nimo sa cellphone, sa iPhone. After that, ma-confirm nila, tagaan kag form nga naay questionnaire, sets of questionnaire. So dito makita kung naa kay history of COVID, kung naa kay history of allergies, and so on and so forth. So checklist lang na sila. So kung answer nimo tanan, mo qualify ka, walay contraindication na adto, ipapasud ang sakinan sa usa ka booth where inaana dito ang mga nurses o mga doctors, and then injika na ka diri. And then after that, you go to the parking lot, nga naana po yung mga marshals, mga paramedics, 15 minutes at least, you have to wait kung doon na ba'y gitawag og anaphylactic shock or allergic reaction
Kung wala, in 15 minutes, na Marshall Mingon, you can go. Pero ikaw, Doc, bisan pa man nga healthcare worker ka, nahadlok basab ka? Naabasad kay mga pagduha-duha, Doc, na ay mga fears and doubts kabahin sa vaccination? Dili ka na malikayan. Daghan man, especially sa social media, daghan of conspiracy theory. So, knowledge is power. And since I work in the field, medical research, and of course as a physiotherapist, I use my skill sets to review the clinical trials, manuscript, and to do critical appraisal and assess kung sakto ba ning naigawas sa mainstream media, naigawas sa social media, and with it, akong gigamit akong skill sets para ma-share sa katawhan to create awareness na dili dapat kahadlukan o dili dapat mabalaka. Iklaro lang nako ni Cecil, no, kung magpabakuna ka o dunay side effects ng imong matagamtaman, dili ka na nagpasabot na nagka-COVID ka na. Nagpasabot na nga ang imong lawas mihatag sa iyang gitawag og immune response. Dunay reaction, ang imong antibodies nag-activate ni epekto ang bakuna sa imong lawas. How about, Doc, those who are allergic sa mga allergies or gani aduna na mga pre-existing illnesses, di ba ni kuyaw sa ilaha ang vaccination? Kung kinsa man katong naay prior history of allergy, dapat sa questionnaire imo ginang ansiran, and then ang doktor na naa sa vaccination site ang maga-decide ni ana kung angay ba ka nga tagaan sa bakuna o dili. So case-to-case basis ka na. O katong may naay gitawag og mga pre-existing condition, diabetes, high blood, the more sila nga magpabakuna because they are susceptible of severe form of COVID kung maigo sila sa COVID. And of course, before we end our talk, unsay mensahe nimo sa mga Cebuano viewers nato karon? Akong kinasing-kasing giawhag ko kamo nga magpabakuna katong immunocompromised, katong naay mga pre-existing condition, o even bisag kinsa ini age group nga dawato nato ang bakuna para again malikayan ang severe form of COVID o malikayan ang kamatayon. Wado nato ang kabalaka o isalig nato sa bakuna o para makabalik ta sa atong normal na panginabuhi. Daghang salamat, Cecil. Daghang salamat sa Doc sa oras nga imuhang gigahin para kanamo. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Para punon sa kasadya o kalingawan ang atong kabuntagon mga kapuso, atong makauban karong buntaga kalingaw kaayo nga social media star nga si Randolph Vibes. Maayong buntag, Randolph. Welcome to GMA Regional TV Live. Yes, maayong buntag kaninyong tanan din sa studio, ilabi na sa mga gatanaw karon nga kahayahay ba sa inyong mga mata nga ako gyud ang inyong nakitaan, di ba? So, ayun, hello everyone, or every bugan, mga pink o bugan. Hi, Randolph. We're so lucky to have you this morning. Kumusta naman jud ka? Perfect gihapon, maura gihapon, wag gyud natatsahan kay Diyos ko. Kaswerte ba sa makatatsa? Randolph, first of all, congratulations ha. Kiniabot na og 500,000 ng imuhang mga subscribers and mga likers din ha. How does it feel nga daghan kaayog nalipay ug nalingaw kanimo? Lagi like na-expect ko jud ko nga kana bitang takbukan gyud ang akong kagwapa. So, ayun. Kaning ako ang pag-start po yun is unexpected yun ni tanan. Wa ko na-expect nga ni patok yun siya, daghan yun giganahan. Pero matingala pa ko, ka-perfect man yun. So, dapat yun alirungan. So, mao to. Mapasalamaton sa tanang mga ni-follow yun, like until now.
Randolph, you mentioned earlier nga mga random raman jud to no ang mga videos nimo katong mga first few videos nimo. Pero kano sa jud ka nagsugod pagunahuna nga i-vlog na jud ni nga himuon na jud ning career? June 2018 man ata to. Naako ato sa Manila. And then kani bitong dala sa kaboard bitaw gyud nato. Kanang usahay wa ra gid and dili siya nga wa gid siya lagi giplano nga kanang magbuhat yung video nga para magpakatawa. Wala ra murag normal ra gid to siya atong tuiga ug katong bulana nya. Ayun no murag na feel ra gid nako nga kanang i-share pod gid nako niya kung kagwapa kaya maswertihan sila, di ba? So mao to nag-record ra video nya gi-upload ra and wa ko na expect nga daghan kay ang nag-share nag-comment nga Diyos ko, karon pa mi kakitaan ng beautyhang murag ang panga pa lang murag Ariana Grande, di ba? So, anis, murag kamatis and mao to. This time, let's talk about your personal life. Kinsa man jud si Randolph sa tinuod nga kinabuhi sa likod sa kamera? Ano mag-apil-apil mo sa kung kinabuhi? Random vibes, ginagukod yun ko og mga laki. Ako yung person. Wala, so ako kami magsuon is upat gyud and upat gyud so isa din ang tulo. So ako ang pinakamagwangan and of course the breadwinner. O karon nga taga Cebu na ka Randolph, unsay imong mga gilook forward nga buhaton or suruyon dinhi sa Cebu? Pila ko ako'y gina-expect ang Cebu yun ang nag-expect ani sa ako aba. So happy ra pud ko nga pag-abot na ko dinhi naara pud ka ng mga offer like na mga contract nga kanang pohon ato ang kuris-kurisan char pirmahan ana and of course I am very grateful and bitang thankful gyud kaayo nga kanang gapadayon gyud gihapon nga naagi mga tao nga mosalig. Busa, before we end our interview, unsa imong gustong ibilin nga mensahe para sa imong viewers and viewers? Daghan gyud kay salamat nga hantud karon na ara gihapon mo nga padayon yung gasubaybay, di ba? So mao to abang-abang lang sa mga content pag yun nga atong gina-upload, nga atong i-upload sa YouTube, TikTok, and Facebook. Thank you so much, Randolph, and congratulations once again. Cecil, T-Boy. Kaganiha sa Best Talk na hinabita ang Subuanong komedyante nga si Buboy Villar nga mipaambit sa mga kabag-uhan sa iyang kinabuhi karon ug gani prioridad na niya karon ang iyang duha ka mga anak. Og sa spotlight nihatag og katin-awan si Dr. Kelly Dayag usa ka Subuanong physiotherapist ug medical research scientist kabahin sa kamahinungdanon ug sa mga benepisyo sa pagpabakuna sa tumong-usab nga mutaas ang kumpiyansa sa mga Subuanon nga magpabakuna. Ug sa katapusan atong nakauban ang makalingaw ug perfect kaayo nga si Randolph Vibes nga padayong mihatag og good vibes kanatong tanan. Ug gani dinhin na siya ni base sa Subo aron maningpad pa ang iyahang karera. Mga kapuso, karon nga nagsugod na ang rollout sa mga bakuna sa atong nasod ato kining pahimuslan aron kita makabalik na sa ato ang naandan nga kinabuhi kaniadto. Busado na kami ibilin nga words of inspiration alang kaninyo this morning mga kapuso. With infectious disease, without vaccines, there's no safety in numbers. Gikan ni Seth Berkley o sa ka-American medical epidemiologist. Alang sa dugang detalye, log in lang mo mga kapuso by www.gmaregionaltv.com and subscribe na mo sa ato ang YouTube channel GMA Regional TV alang sa mga dugang episode sa atong programa. Daghang salamat mga kapuso nga nag-upa na usab ta karong buntaga ug daghan paming giandam alang kaninyo aron mas magmabungahon pa ang inyong kabuntagon. Ako ang inyong kapuso, Cecil Kibod Castro, and see you on our next episode mga kapuso. Stay safe and stay healthy.